Igsuon sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, wala gayoy mulungtad. Ang atong kinabuhi mo tapos, ang mga butang anaa kanato karon matapos, bisan unsa pa kana kamahal, bisan unsa pa kana kalig-on, bisan unsa pa kana kadurable nga para nato lig-on kaayo, apan moabot ang panahon igsuon, do na gyud kanay katapusan. Bisag unsa kanindot kanang butang ay mong naangkon karon igsuon, aduna kanay katapusan. Bisan unsa kanindot kanang sakyanan nga naa karon nimo, kanang balay nga naa karon nimo, bisan unsa na kanindot, bisan unsa na kadako, bisan unsa pa kana igsuon nga mga blessings nga naa nimo karon, bisan unsa pa kanang naa sa imong kinabuhi karon, bisan ang atong kinabuhi igsuon, maabot ang panahon nga matapos kana. Tanan nga butang, tanan nga naa nini nga kalibutan, matapos gayod. Apan salamat sa Ginoo igsuon nga dunay usa nga dili gayud matapos nini nga kalibutan. Samtang kita anaa niini nga kalibutan, samtang kita nagpuyo pa dinhi sa kalibutan. Mao kana ang pulong sa Ginoo igsuon. Atong makita ug atong mabasa sa Isaiah 40 verse 8. The grass withers, the flower fades, but the word of God stands forever. Ingon ana kamaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi igsuon. Tungod kay bisan ang tanan matapos nini nga kalibutan, bisan ang tanan nga makita nato niini nga kalibutan, aduna gayoy katapusan. Maabot gyud ang panahon nga muluma, maabot gyud ang panahon nga matapos, maabot gyud ang panahon nga mawala, apan ang pulong sa Dios igsuon magpabilin gayud na hangtod sa kahangturan. Ingon siya diri sa iyang pulong nga ang sagbot malaya, ang bulak malarag, apan ang iyang pulong magpabilin hangtod sa kahangturan. God reminds us mga igsuon nga kinahanglan ato gayong tun-an og atong basahon ang iyang pulong tungod kay mao kining dili gayud matapos ug mao kini magtudlo kanato aron paghimo kanatong matarong aron aduna kitay suod nga relasyon sa Ginoo ug konektado kita sa Ginoo sa kanunay sa tanang panahon ug sa tanang higayon tungod kay kining word of God mao kini magtudlo kanato aron aduna kitay maayo nga relasyon sa Ginoo, aron aduna kitay maayo nga kinabuhi nini nga kalibutan ug aron magkinabuhi kita subay sa kabubuton sa Ginoo ug subay sa purpose sa Ginoo sa atong kinabuhi nganong gipakatao ta niya nganong naa ta niini nga kalibutan. Sa igsuon ato gayong tun-an ang iyang pulong, ato gayud kining basahon sa matag adlaw tungod kay mao kini ang gihatag sa Dios alang kanato samtang aniya ta nini nga kalibutan nga dili gayud matapos. Mao kanang word of God. Amen. God bless sa tanan.